essa ideia. Karon mga bata, magtunta sa paglahi ug pagplaster sa mga hulagway base sa iyang kinaiya ug pagsubay, pagkopya ug pagsulat sa mga nagkalain-laing klase sa linya. Tanawa ug ilha ang mga hulagway nga anaa sulod sa kahon. Asa ni ana sa mga porma ang nalahi? Sige. Sunod, ang paglain o pagplastar sa mga hulagway base sa ilang purma, kolor, gidakon o gamit. Ilha ang mga hulagway sulod sa kahon. Itudlo ang mga purma nga parihas o kolor. Magtunta sa pagsubay, pagkopya, ug pagsulat sa mga nagkalain-laing klase sa linya. Mao kini ang linya nga pinatindog or straight line. Mao kini ang linya nga pahirig or slanting line. Mao kani ang linya nga kurba or curved line. Mao kini ang linya nga zigzag or zigzag line. Karon mga bata, magtunta unsaon pagsulat ang mga klase-klaseng linya. Una, ang straight line. Gikan sa ibabaw, atong subayon ang linya padulong sa ubos. Susbo nato, gikan sa ibabaw padulong sa ubos. Mao na siya ang straight line. Sunod, ang slanting line. Gikan sa ibabaw, patakilid nga pagkasulat padulong sa ubos. Sunod, curved line. Ang pagsulat sa curved line, gikan sa ibabaw, padulong sa ubos nga pakurba. Ug karon mga bata, awata ug kopyaha ang gisulat nga linya. Pahimangno. Kung magsulat og linya, dumduma nga magsugod kita sa ibabaw paingon sa ubos. Sige.